What's up mga men? So, today is... Ano samantaran be? Ano sa Raniel? September 12, 2022, Lunes. And time check, it's already 5 p.m. And, dako na kay among bibi. So, naadra at tulog niya. At tanaw na to si Ate Nitch and si Ate Chin. So, dito na ko pakita kong fest, guys. Kay nahiya ko, guys. Ano yung batangan nagduwaan, guys. Wala siya, natulog. And si Ate Nitch na si Chin nakatulog sa iyahang pagduwa, while si Nitch nakatulog sa iyahang modyo. So, sorry sa saba, guys. Pero hindi na sila matulog. So, kwarto din na nila Mama Mercy. Chin na rin natulog. Mag-computer tayo, il. Puso na to ang katag niya, Ate Chin. Ano naman yun? Hil! Hil! Ha? Mas pasin. Suman? Ako spin. Naduwaan ni Ate Yael. Sa Ate Yael ni Yael. Ah. Nalaki! Ako spin. Kane? Spin. Kane? Pusput. Si puspus. Nindot pispis. Nindot nga first. Ano? So, libagnod niya Elian sa nina sa saw. Ang drop ka saw. Isa man, uy. Gait ka. Oh, good sa. Unsa man mo ha? Pispis. Pispis din. Biki, basa ka ka. Pispus. Ako yung Abispis. Il. El! Kamang-kamang ka na nga, El, ay! Sipon. Tapos sipon tin. Ligo ta, El. Ali, mag-vlog ta. May ikaw sa dyan, ha? So, maglabay sa misa basura. Batchin. Ano to, bildo kayo? El! Naligo na siya, El. Dara di ay. Galaag ka, El. Ligo na si Yuil mo. Yung crop tik-tik mo.
Du, sumana. Sumana. Ligo na ka, be. Ligo na ka. Ligo na ka. Ligo. Ligo na, baby. Ligo na ka, be. Gusto sa washing machine. Saan ba ba siya? Labhan. Laban sel kay pating gawa. Lugo! Lugo. Nalaligo na kami. Yeah, maligo na siya eh. Tanha nakaligo, be. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen! Yay! Feeling fresh. Feeling fresh. Lugod-lugod sa pag may time. Wala na may Johnson's, guys. Hurot na. Mga megs. Kaluoy, way ipalit. Gilabhan si Bibi Yael. Gilabhan si Bibi Yael. Yan, matuyo ko ang washing. What? Sinali. No. Marbay mo na si El. Mao ni ang talya ni Yael, guys. Since birth pa niya ang favorite. Nung so, pag-ilis na mga laging anya man ka. Ayaw ipakita ang tintin. Diba wala nga itong YouTube? Kaya per nga baratohon. Charing! Hagis, EQ, baka naman. Uy. Uy. Kani guys, kay pagbata pa ni Kuya Vincent, siya nagsuloob ano. Karaan na kayo na ang salina, faith na kayo. Yeah, man nag-diaper. Kalangas. Kay sa ate China pod ang maligo. Eh, naligo machine gani ano? Asa ba? Na LI? 60%. Ala 60%. 60%. Ali, ligo ta. Naligo ang bibi, walay pulbos-pulbos. Where's the brush? Ano sa problema? Pag-open na mo gawas guys, kay perting gid ka init. Gani haraming inerkon dere. Karon magtanaw si El siyang favorite nga Pikachu. Mugo na kang computer kay gikuris-kurisan ang chin. Ay among monitor di ay. Tanaan na ni sa kinaunhan iyang makita din ni sa kinaunhan iyang favorite sa YouTube. Tara. I see them every day. Pika, pika, Pikachu. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Tag na po mo kay pag I see them every day. Later. Ayaw. Ayaw. I see one Pikachu. He can dance. We sing together. Pika, Pika, Pikachu. Pika, Pikachu. Tulog pa rin po si Ate Nich. Ayan modulesnya, hindi pa natapos. Ni hapon na ta guys. Yang musudan kay Inunin. Enon-onan. Wow!
Ito na masudan guys. Tuwan po si Nitz guys. Ito po ang pupuda. Kita pa ninyo? Wala. So, nagkaon sa atin, Nitch. Ayay, nagkaon, nag-cellphone, sakspan. Suda naman, Nitch. Guys, bago pa ko nakamata guys, kaya nakatuko lang module. Yung ano, bisapot mo kagalihan. Hindi sa tin. Nangihi ka? Wala pa malimpyo mo ang sala, guys. Ugaw pa kaayo. Nabalik na pa ang daghang katag sa mga computer. Paano ba vlog ko? Vlogger mo ko. Sige. Yain! Ali! Ali! Wala ka. Sige, tanawin mo. MSA video. Ha? MSA video. So, mao ni ang cellphone natin ni siya gihatag ni Si Alma. nabuak na kay Danghang. Pikachu! Pika Pika! Pikachu! Kaon! Kaon! Kain! Kuan na mong sudan inununan kay nagpait man meron niya. Kanang mo lang ipunan ng bitlop. Nahilaw. Nahilaw, wala lutua. Oh. Kaon! Life hack. Dili magluto og bitlop kay maurang kauna. Kaon! So next guys, nagkaon, nagtanaw og pambansang ito, pambatang say. Kaon. Kaon na po. Kaon. Later. Plahan siya L og milk. Oh, papa. No. Ayaw ka hilabos ha. No. Gide. Wow. Ang ito lulaway. Give me. Give me. Ale, kamang, ale. Takot pasa. Di. Sus, hindi siya tutoy na puno. Uy. Ayan, di siya. What's up mga Meg? Oh? Then, nasaan sugas sa guys? Saman guys. Naadil mong tao at muna. Ate Haruna. Shout out Ate Haruna. Ano sa? Shout out ng Meg! Oh, shout out mga Meg. Shout out ng Meg! Bawag tayo, Meg. Luduswo! Doon, Ay, nasa out kay Cardo, no? Tungusag yun. Saan niya pagdutoy? Luduswo! Butaan na Ate Chin. Nasa nasinganin. Kiss manghod, kiss Kachin manghod. mo na. Awa. Ate Chin, manayail. Ay, nako. Uy, mabu. Next, tiwasan na yung module next. Ay, ka-sweet sa mga ate. Luduswo! Oh. Ka-sweet sa mga ate, biya. Kabasa man mo sa ninaw, di na mauga. Ayun, steady lang mo. Hinay mo kayo na. Basa lagi yan sa ninaw. Steady lang ang kuwan ba? Ayun lagi.
So guys, ma-order na ninyo ang blower sa Shopee. Ibutang For only, wala kabot og 100 pesos. Abot ko ganun kan. So, Shopee siya guys. Naging ginahan si Chin guys, kay allergies siya mga sabak kayo nga mga kuan. So, nila siya guys kay travel friendly, mapilo-pilo ora siya. Yes. Very small and But terrible.